and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Dapat tanduha. Come here. Ala, napay kamera. Ato na dayon to para mahuman na ta. Nanangpit ng wakwak siya. Come over here. Uy, English. Ala ka mo over here ko no. Mga silong. Kagilok. Bisit ba yan eh? Bisit. Bida, anong naingo maniin ni taon? Oy! Bida! Dali na to, Rebs. Come here na. Mimi na ta. Bangag sa Oh, ilong. come on. Giingnan bitaw ti Kamir nga ato na lang yung pahibawon ang kapulisan. Ugma na lang yun siguro, Ming. Uy, kung dili pa yun mauli dinis budiday. Aw, ikaw good. Pero, nga nawa naman ang sagni mo tug-ani si tatay. Nga may apas siya sa ilang to review. Ming, wala na ko sultihi. Kaya ba sinog dili gusto si budiday nga doon ay lang mahibaw? Aw, hinuon sad. Pero kining ingon ini ba? Dapat musulti gyud ta. Kay naapil bigtos kabalaka ini. Og naibabaya ta nga di maayo og dagan ang utok atong mga tawhana. Ikulbaan naman hinuon ko da. Na, iampo na lang na nato nga walay daotang nahitabo ni Budiday. Mao na, Ming. Atong iampo. Manghinaotang nga way daotang nahitabo niya. Nga naglihukan man kay Katurebia ay. Ay, ano siguro pagdutot na kung maayo. Good, bigkasan na siya. Ay, Nga naman yun ka ay nga naman yun why? Madlo ka na ko nga I am your wife man. aksyon naman sa kagakos na ako. Nga nga nung hubuon, masagyo na ni mo ang imong sinina nga. Nagsabot naman tayo nga way hikapay. Hala, hala, hala. Nga pa kasi pangumos kong lubot. Hasta paghikap, madlok na daay ka kung hikapon. Ay nagsabot naman taan na budeds. Ay, ugla pa sa itong ikasabutan. Bangag sa ilong. Kalain ni mo Toribia ay. Kalain ni mo, malisyoso naman kay kagunahuna. It's natural nga magdugta og usa ka kama kay kanang magtiayon baya ta asawa baya ko nimo. Tidak yun, anak. Ulagi. Sabot ka? Ulagi, pero nagsabot na biya ta, ha? Oh. Wa pa gani kakatuman sa imong gisaan nako nga imo na ihatag yawi. Ay, okay. Sige, bay. Ihatag na nako ang Yahweh. Kun, kuot sa ko, be. Nanasad. Kuot sa ko, lubot. Bidap. Ihatag lagi nako Yahweh kun imo kong ihag. Sa? Ihag. Uy, ayay. Ihag ko bagak sa ko. Mura na ba yung kuan, wa naman yun ni mama o budids. Uy, di man na ka kamamutuman og sabot budids. Sige na, please. Hug me. Kung di ka mo gakos na kakaroon, I will not give you the key. Binangkal si Ero. Ay. Kayo biya ni mo. Sa taon. Gay, unsaon ko na mo. Wai. Di lang gutaan ng gakus-gakus budids. Good kay, dagko naman tag-edad. Ngano di ay, og dagko tag-edad, ngano di ay, musakol pa man ka. Be, berahe ko, be. Tidak ginilag na yung pagsabot eh. Berahe ko ba? Pabiram, nastilan, bayanin mo. Sige na ba? Sabad ay. Berahe ko ba? Babaw niya nino kung okay, asa na di kapitan o sanan. Gaksa ko ba ginaodara? Ang ako niya tag ang yawi. Sige na ba? Sige na. Gaksun taga. Ay, kini. Ay. Lukay, mura magasgas kong panit. Dudoy ka. Dudoy ka karon. Gimingaw na kay ko ini gakusa ay. Kalami. Mura magugagak ko sa ligis ko ano eh. Ligis. Unra.
Mura magpunuas lubi. Gilukan. Ngano, Mura usa mo- pa lo sa lubigas-gas kayo. Mura mo masugsugan. Ay, ikaw ha. Wait. Inuwayo na ka. Asa na mo yawi? Asa na yawi? Ayaw ko buhi eh. Ha? Pit apa. Pit apa ka napisat mo kanina dahil sa guwapa pita? Papi. Unyan na to, Raves. Later na lang ang yawi. Ako na siya. Later na lang kay... Ay, mumimi sa ta. Mumimi. Mga trug sa ta ha. Kay ugma, I will give you lagi sa yawi. Sa ugma pa di ay? Oh, Pinto. ugma pa. Bungot bes ito'y. Bangag sa ilong. Bungot sa itay. Ako'y bungot. Da, imo bungot. Bara di naman ibungot, pulos naman uban. Oy, to Raves. Abi ni mo god. Ha? Wais man ka. Kay abi ni mo ko ako ni hatag ni mo dayon karon ang yawi. Basig imo kong biya ka late. Oh, Nibaw na ba ako? I know what's in your mind, to Pita. Raves. asa man is Lucio. Ay, moro ni I makasagupan. know, what's in your In mind? English ba? I know. Pagtarungay sa gudabi. Pagtarungay. Ni baus. Hi, I'm in tarungay lagi. Gaksasa ko ba? Gaksa ko. Hilom. Gaksasa ko ba? Kanang ugot kumutron ko ni Ron. Yan eh. Ha? Pakuuta ko ba? Ay, hilom na. Sa galisod na ka na mo. Yan ni mo. Kana gakos gyud Ay. anak ba? Kana ba? Pati pa nangatol mo ko. Marabag nagamigas ng amon. Ay, kanindot sa piling gigakos ka. Okay, gaksa na ko ka nang hugot nga gakos. O lagi. Oh, hatag na Basta, O, ugma ha. Promise na nagyunan mo ha. O, Imo lagi. nagyung ihatag niyawi rin ako ha. Oh, lagi. Lagi. Promise. Nairo naman ka diha. Promise. Sige na, hugta pa ko gakos ka na ba? Ana ba? Ana kanang di ko makaginawa sa imong lami nga gakos. Agoy. Sige na. Ya. Kana. Nagdabi yan, di malitgwa nga. Hoy! O sa to! Wala. Dungog ko. Waoy. Wala gakson na takabi. Ako na. Kana to, Rebs. Hugta pa! Hug me tightly. Hug me, baby. Wa gyud hinuon ko makatug sukad gabi juda. Ha? Kung anong wa man ka makatuog din? Nabala ka ko ni Budiday kon. Asa na siya paingon? Duda ko din. May apas to ni Arturo. Asa magaday sila nagtago karon, Joe? Muna yung dakong pangutana din. O malagmit, naara sila sa kakahuyan. Lisod nila. Pero, din, mahimo ba nga sultihan ko ni Mos tinuod? Kung sa rason nga, kalit man kayong huwag kamahimutang ni Toribio? Sultihan ka, Joe. Nahinomdom ka atong iyawi nga natagak gikan sa bulsa ni Budiday. O, usam ditong yawiha din. Maukad to ang iyawi sa ilang underground ni Arturo, Joe. O, Dinto ani dito tagui ang kaban sa mga bulawan. usan! Pero, sigurado juga ka din nga mautong yawiha? Sigurado gyud ko, Joe. Sigurado kay ko. Kay kanian to. Ako rin bugtong suod nga higala ni Arturo. Ngayang dadon dito ilawom sa ilahang underground. O gani, nagkakupot na ko adtong yawiha kanian to. Daghan ang higayon. Mao nga, pamilyar gyud nako ang maong yawi. O ganong naabot mga ito ni Budiday? Mura akong pangutana kung naunsang pagkabutanga. Pero dili ka na mo importante, Joe. Ang mahinungdanon nga makuha gyud tong natong yawiha. Aw, kung mauna din, kinahanglan na kita makakuha itong yawiha. Kinahanglan gyud, Joe. Mao nga ato yung pangitaan og paagi nga makuha na to ang yawi nga tuan ni Budiday. Mayo tingali nga balik ta silang mirasol din. Pasig
nauli na siya dito. Panid-an una na to, Joe. Kung di gani siya karon mo anhi din eh. Muadto ta karong hapon sa ila. Okay din. Arreglado. Kumusta man gabi ang inyong pagdugde, Budiday, Tor? Sa mukha. Sa mukha. Magpagako siya pirmi. Giggles. Mau ba? Unya, sa may sunod ganita mo. Ha? What's the next happening? Ang makalagot ra ba kay magpahubo siya siyang sinina. Unya, Pubo. iya sa kung hubuan ng bangag sa ilo. Yute. Unya, Tor. Ha? Unsay sunod niya na itabo, ha? Unsa pa di imkiyo? Unsay imkiyo? Reklamo ko eh. Ako na lang gihapuhap taon. Uy, ug maayo ang iyang agtang. Ay, agtang Oh, ang agtang. ubos o ang kuan. Ang babaw. Ang babaw ni ay. Yan, nalumping na, kalumping mo na. Hala! Ako lang ito, gwapo ba, ron katog. Nya, higdaan pa yun ang akong bukton. Yeah. Mas kang laylayay, no, Mas sa kang kumati. mas Di mang gibubuhi na ko taon. Eh, paita. Giunsa mo? Gaya, maghihapo-hapo na akong agtang. Gihapuhap. Mura na nahitabo ninyo. Sa paman ay, gusto, ba kay gusto na may tabo? Aw, abinakog. Napailain. Lain bida sa kasoy. Gusto sa kay kano? Nga, doon ay may tabo na mo, no? Ay, natural man lang na, Tor. Kay barak asawa man mo. Siyempre, ikaw ay, mura mong kagdi anghel, oy. Gusto mo kay ka nga, gusto mo kay ka na nga doon ay may tabo? Ay, ayaw lang sa blain nagpagsabotor. Wa may dautan kung tumong, may dautan kung doon ay mahitabo ninyo. Kay lagi, husband and wife mo. Oh, ilum na so ay. Di na ito maglalis na. Ang importante nga ni ana na itong yawi. Aw, mo na labing mayo, Tor. Kaya, importante nga naanan nimo ang yawi. Mao na siya importante siya. Unya, unsa man may plano nimo? Ato ning iuli ni Mirasol. Total, ako naman to siyang gisultihan sa tanan siya. Huwag narani akong sundon bato niya ang akong gitambag niya bangag sa ilong. Watib. Watib. Si Watib. Bitaw. Maunang! Mayo. Very good ang imong nahuna-unaan, Tor. Bahalag di siya mo ni mo. Ang importante, the importance. Nga kung magkakita na siya sa usa ka kaban nga bulawan, ipamahin niya sa mga mga pobre. Nilis. Poor! Ano siya nilis na? Ipa-distribute? Yeah, distributize the poor. Wanay gusto na kung may tabo siya. Nana ba? Unya, Ha? kano sa ama nimo si Anton? When will you go there? Karong hapon lang. Karong hapon. Igo yun nga mulandong. Iuli na to kining yawi nga to niya. Ay, sige. Kining, Tor, ngaon na ta, kay gutom na kayo? You are gutumais, no? Yeah, I'm gutomized. Asa tong ngaon na eh? Ato ta sa ilang Ati Bambina. Ati Bambina naman. Ay, sa Esquinas Basque ba? Esquinas ba? Pero si Ate Bambina, kung sa nang Inday Bambina. Murag ko na sila. Kining, ako nga na, murag parintig na sila. Parihas man ka ng mga generosity. Magdihat-agon. Mao ay. Tiyaw mo nga ni-upgrade sa una, wapay palaman karon na ana. Wow! May dito kay, doon na sa balbakuhan dito. Nga sige. Basque. Balbakwa. Oo. Yung sa una niya, wala na ba tayo kwarta? Ako rin bahala, Tor. Basta kay mga utag balbakuha. Pastilan ni mo siya eh. Ikaw rin anghel nga hingaon kayo balbakwa. Wa maguna dito sa langit. Nga sige. Ngaon na ta, bangag silong. Ay, pasensya na kayo ninyong tanan ha nga. Wa ko magkapunangin nga mo ulit gapon din hey. Wanay kaso, Budiday. Ang importante nga okay ra ka. Pero sa sulod mo diday, kinahanglan nga magpahibaw yun ka kung asa ka paingon. Aron ba nga, mahibawan sa namo kung asa ka pangita. Bitaw ba diday? Mas maayo sa sunod, bisag mo text lang og kanamo. Og magpahibaw ka kung asa ka paingon para dili sa mi mapalaka. Ay, pasensya na gyud ka ayaw. Di na to mausab.
Maayo gani, kay wa mi makaadtos ka pulisan. Kay amo ta kang ipablatter. Ay, wag yung may angay ka bulak anak ko. Mao ba? Si Dindo biya kay nangita biya nimo. Kung mahimo, adtuon na to siya. Aw. Iro tanay. Mairo man ko siya. Ay. Basin og makaupit unya ko sa ila, Jere. O ba na nanti kabod? Kaniyot lang. Mag-istorya o na ta, Budiday. Nata importanteng istoryahan. Oh. Ay. Sige. What is that, Manday Mera? Dali. Arita sa kong kwarto magsultihanay. Magpaabot ko nimo Budiday, ha? Ingnan niya ko kung manlakaw na kita. Oh, Jer! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!